Mahintang sa panahon ng latest news. Daron sa itong linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Marlas. Sir Joseph, mayong buntag. Maayong buntag usab, Sir Ariel, o sa itong mga suking minaw, ug mga latest update para karong adlawng Lunes. Kining easterlies o ang init nga hangin nga gikan sa silangan o dagat Pasipiko mo'y padayong naka-affect sa atuang nasod. Ug gawasan ni lagi pun tayo gi-monitor nga LPA o bagyo so dudol sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug base sa atong latest data, ubos gihapon ang tsansa nga naay maporma nga bagyo karong sa manahuna. Ang karong adlawng Lunes, ang tibuok Kabisayaan, lakip ng probinsya sa Sugbo, padayong makasanati aning generally fair weather condition ay kasarangan ug init nga tempo sa panahon. Kung na tayong mga pagulan, kini mga patak-patak ug mga lumalabay dala sa easterlies ug sa atong mga localized thunderstorms. Karong mga orasa, naman tibuok gabi, wala tayong nakita ng mga pagulan diri sa Central Visayas. Kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, wala po tayo gale warning. Mga tibuok Kabisayaan, adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin, kagikan sa silangan ngadto sa amin ang silangan, ug atong kadagatan na ay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu, atong dagat mo hunas ni sa alas 5:58 karong buntag nga nagimabon nga 0.5 meters ug motaob sa alauna 16 sa hapon nga nagilawmon nga 1.7 meters. Atong temperatura 28 to 33 degrees Celsius. Posible natay heat index nga around 39 up to 40 degrees Celsius. Ubos gihapon ni sa extreme caution level. Kagahapon natay maximum heat index nga 39 degrees Celsius. Atong haring adlaw, mosalop ni nisubang sa alas 5:23 sa buntag ug mosalop 2 minutos sa dili pa mag-alas 6 unyang hapon. Ug man tong latest, diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan sa Yas Duiste, si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat, Sir Joseph. May buntag sa Pag-asa. Welcome, sir. Okay, good morning. Inyo gadabati si Sir Joseph Marlas, ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga nagatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon ining adlawng Lunes, Mayo 13, tuig 2024. Salamat ni Sir Joseph Marlas ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Panahon ng latest news, balita gikan sa TV stations. May pangukauban kang kubra in action. Panahon tag o paminaon sa'yo sa kabuntagon.